na pamisa Jurili and Michael, kalag ni Gregorio Ubaldo Sr., Vicente Susana Edgar Mario Belicio Feliciano, Margarita Mahalina Beriang Andresa Andres Constantino Jr., Steve Jam Jacob Von Maiko, ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Cabrera and Cavan family, sa kalag ni Verulo Narcisa Cipriana, kalagatanan sa purgatorio na pamisa Estela Enriquez ug sa iyang pamilya. Sa kalag ni Camilo Beatriz Eleno Julio Genoveva Jesus Pinky Felipe Angel ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Llanos family. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Mama Mary, Señor Santo Niño, San Roque, San Isidro Labrador, San Rafael Arcangel, Santa Filomena, ug sa tanang mga santos ug santas, kalag ni Maxima Tranquilino, Julian Agustin, Leonelo, Ernesto, Epifanio, Benjamin, Paquita, ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Condring Cañedo ug sa iyang pamilya. Sa kalag ni Felix Anastasia, Eugenia Melquiades, Laurence Reynardo Ernesto, nagpamisa Doris Mabutas. Pasalamat kadto kang Mama Mary, Señor Santo Niño, Señora del Pilar, Santa Filomena, ug sa tanang mga santos ug sa tanang grasyang nadawat naghalad Doris Mabutas. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa pamilya ni Alex ug Marian Ritardo, naghalad Ritardo family. Pasalamat sa adlaw natawhan ni Rowena Jess. Pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maabot nga grasyang nadawat naghalad Gibson sa Panta. Sa kalag ni Sherwin nagpamisa Gibson sa Panta. Sa kalag ni Mamerto Lucia Solomon Bienvenido, Juan Berry Pepe Rinel Melvin ug sa tanang kalag sa purgatorio labi na katumoy naghandom kanila nagpamisa Gibson sa Panta. Sa kalag ni Sherwin Sr. nagpamisa Giselle sa Panta and family. Pasalamat sa tanang grasyang dawat kanto kang Señor Santo Niño, Jesus Nazareno, Mama Mary, Beretsa Pilar, Santa Filomena, Holy Face of Jesus, San Pedro, San Padre Pio, Virgen Medalla Milagrosa, San Miguel Arcangel, San Rafael, San Gabriel Arcangel, ug sa tanang mga santos ug santa sa langit naghalad Giselle sa Panta and family. Sa kalang ni Crisanta Caigas nagpamisa Hipolito Catalina Llanos. Sa kalag ni Marta Sicamero Basilio Anias Pedro Janril nagpamisa Hipolito at Catalina Llanos and family. Sa kalag ni Bibinino Gaurencio Rinaldo Julian Maria Simeon Francisca Custodio Barbara Matias Aguida Concordio Perfecto Gemma Oscar Juan Tene Lazaro Leonides ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Bebot and Faye Pervera and family. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa tibok pamilya ug sa may paglawas naghalad Charlene and Romel Saraweda. Pasalamat kito sa Santissima Trinidad, Señor Santo Niño, Divine Mercy, Santa Filomena, naghalad Clyde and Anthony Fernandez. Alang sa adlaw natawhan ni Saturnino Sekretarya ug pasalamat sa tanang grasyang nadawat naghalad Esteria Sekretarya and family. Pasalamat kito kang Mama Mary sa Ginoong Hesukristo, Señor Santo Niño, sa tanang grasyang nadawat Santissima Trinidad naghalad Rita Razonable. Sa kalag ni Graciano Miguela Pablo Eugenia Pedro naghalad Jovito Villafania. Thanksgiving Mass for passing the medical board exam offered by Cristel Rose Tavera. Pasalamat kito kang Santa Filomena, Señora del Pilar, Señor Santo Niño, San Miguel Arcangel, Santa Catalina de Alejandria, Santa Ana, San Pedro Calungsod, Virgen sa Regla, San Vicente Ferrer, San Roque, Virgen sa Lourdes, naghalad Petronila Lanyuhan Volpi and family. Sa kalag ni Nicanor Eduarda Lucia Vidal Nicasia ug sa tanang kalag sa purgatorio naghalad Mrs. Filomena Manubag and family. Sa kalag ni Melodia Teresa Leon Juan Marcos ug sa tanang kalag sa purgatorio naghalad Amy and John Braulio and family. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug sa kalag ni Adelaida Juan Alicia Minaldo Jonathan Pedro Sr. Pedro Junior Martin Amon ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Victor Zeni and family. Alang sa second death anniversary ni Mateo naghalad Carmelita Guarin.
Sa kalang ni Ignacio Jose Archibald. Alang sa kalang ni Paul Pladera, naghalad Rosita Padera and family. Kalag ni Bernardo Sordilia, ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Paterna Sordilia. Pasalamat sa Ginoo, Mama Mary, ug sa tanang grasyang dawat, ug sa tanang mga santos, labi na sa grasa sa kinabuhi, ug sa tanang blessings nga nadawat. Pasalamat gato kang Lord Jesus, Mama Mary, ug sa kalang ni Hugo, Agatona, Santos, Arsenia, Cornelia, Valeria, Bernardo, Mauricia, Wilfredo, ug sa tanang kalag sa purgatorio, naghalad Arturo, Rebecca Chugangco, ug sa iyang pamilya. Pasalamat gato sa Santissima Trinidad, Mama Mary, ug sa tanang santos ug santas, ug sa tanang grasyang panalangin nga nadawat sa tibuok pamilya, ug sa may panglawas, ug sa kalag ni Marcela, Mauro, Gregorio Marcosa, Militon, Eleuteria, Jeronimo, Camelo, Milani, Filomena, Nicasio, ug sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa ni Rosa Marcelina ni Rosa Senior ug sa iyang pamilya. Pasalamat sa tanang grasya nga dawat sa matagadlaw, Santissima Trinidad, Mama Mary, Senyor Santo Niño, Berenza Regla, Senyor San Roque, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos, naghalad John Dil at Vivian Cañedo and family. Sa kalag ni Bibi Angel, Julian, Camila, Maxima Tranquilino, ug sa tanang kalag sa purgatorio, naghalad Judil at Vivian Cañedo and family. Sa kalag ni Stanislao Jr., naghalad Adelaida Reponte and family. Alang sa kalag ni Gregorio Marcosa, Enyang Pablo, Mauro Valentino, Mauricio Eulalia, Andrica, Ines Honora, naghalad Manuel Nerosa. Sa kalag ni Stanislao Visitacion, Luis Felipe Jr., Fabiano Roberto Chesame, Maxima, Pedro Mamerto, Ines, ug sa tanang kalag sa purgatorio, naghalad Francisca Cataruha. Salamat sa tanang grasya nga dawat ngadto sa langitong Amahan ug sa tanang mga santos, naghalad ni Maria Irene Douglas Pumar and family. Sa kalag ni Antero Victoria Cayetano, Cristina Nicomedes, Cirila Esteban Bonifacio, Filomena Leticia, Lilia Antonina Feliciano Candelario, nagpamisa Mr. Mrs. Jesus and Rosita Aldava and family. Og alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, sulodin na atong santos nga misa karon, daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Karon aniya na kita sa unang Domingo sa Adbiento. Ang maghalad karon sa atong santos nga misa sa alas 9 sa buntag, mao ang Barangay Bagakay, Tubod, Tanaga ug Bai. Daghang salamat.
San Miguel Arkanghel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among taming, batok sa mga kadautan, o salitag sa yawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hugpo, pinaagis sa imong Diyos nung gahong, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihag sa mga kalag, maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahampuran. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon karon nga Domingo o yung una nga Domingo sa Adbyento. Atong hinulsulan ang atong mga sala aron maanan kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa.
anong kita sa Dios nga makaragahom sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala. Ganun kita niya ngadto sa kinabuhi tayo. Amen. Magampo kita. Makaragahom nga Dios itugot nga sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari ubad kanimo sa Espiritu Santo. Dios kausa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan. Si Abraham ug si Jacob, ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan, ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy intaw ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tao nga wala mohariin ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kung initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisa nga buhat, wala namo paabuta. Nanaog ka ug nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala paguyoy nakadungog, ni may nakakita sa Dios nga sama kanimo, Dios nga motabang ni atong mosalig kanimo. Kahimutan mo ang nagkinabahog matarong ug nagtuman sa imong mga sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugang pahiran. Nangalaya kami, daw-dahon ang among pagkadautan, daw hangin ang mipadpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan, ug mibangon aron pagkupot kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong nawo, ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon kanamo, o Ginoo. Kami ang lapok, ikaw ang magkukulong, kaming tanan, imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naw, ug maluwas kami. Ginoo, pabalik ka kami kanimo. Pakita kami sa imong naw, ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamatigikan sa imong trono dito sa kirubin padan-an. Dasiga ang imong gahom, ug umarikaron pagluwas ka namo.
pagahuman. Dong awa kami pag-usap, gikan sa langit, ug tan-awa kami. At di man na pagayo kining parasa, ug bantay ang tanom sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimo makusgano. Pabalik kami kanimo, pagita kami sa iyong naong, ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tao sa imong tuong kamo. Pinagi sa anak sa tao nga imong gihimo makusgano. Unya dili na kami mapailayo kanimo, tagay kami bagong kinabuhi, ug sangpito namo ang imong ngalan. Ginoo, mabalik ka kami kanimo, pagkita kami sa iyong naong, ug maluwas kami. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang Dios nga atong Amahan o Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kaninay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo nakagamot na kaninyo, ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoo Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyahi ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw ikaw ang Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kano sa akin ni moabot.
Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong David. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo ibalui kano sa agalon o pauli. Sa hapon ba? Sa tungang gabi ba? O sa dili pa ang kadlawon kung sa buntag ba? Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya ikaplagan na mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti usab sa tanan, busa pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Liturgically speaking, Happy New Year kaninyong tanan. Kay dili man ni parehas sa common or usual nato nga gigamit nga kalendaryo kanang Gregorian calendar na magsugod sa January hangtod sa Disyembre, no? Ang liturgical calendar magsugod sa Adbyento ug tapuson sa Kristong Hari pagsaulog nato sa Christ the King. And mao ni no, usa sa mga punto sa Adbyento is kining pagpaabot, paghulat. And nindot siguro nga atong pamalagdungan karon ang fidelity samtang nagpaabot. Fidelity in waiting or fidelity until He comes again. Last Tuesday ba siguro ang CNN na yung article and tako siya nga article and it's about OFW, mga nagtrabaho sa gawa sa nasod. And ang title sa maong article, When Love is Not Enough. When Love is Not Enough. Ang kanang gugma nga dili igo muna nga mo abroad, muna manipad sa laing nasod aron magtrabaho kay dili ra igo ang gugma. Muna yung kuan niya pag Tuesday kung ako masayop. And usa sa mga moving kaayo nga kuan pamahayag sa mga workers kanang OFW ka, working abroad, mubalik ka sa pamilya diri sa Pilipinas. Kunya, masyak ka, tungod kay dako na ang imong anak. Wala ka kita kung sa nga klase nga pagtubo. Nasyakar ka sa dihang ibalik na siya sa buwan sa iyang pamilya diri sa Pilipinas. Ang uban po, ibalik tungod kay nasakit na, nagka-cancer. Ya, ang uban, pagbalik niya, ang iyang anak, wala na makaila kaniya. And, kanang, my point is, ang pagka-maunungon, fidelity, pagka-matinuuron, samtang nagpaabot. Kay nama po yung mentality nga, when the cat is away, the mouse will play. Pero mas nindot yun na kay wala siya. Faithful gihapon. Samtang wala siya. Hangtod na moabot siya. Nga tungod sa imong pagka-unungon, pagka-matinuoron, mo na'y pamaagi nimo nga ma-respond nimo ang iyang gugma nga miadto siya sa abroad. It's a very moving article. And mo na ang atong pamalagdungan karon. Ang unsay kinaiya nimo sa diha pa siya, mauusap ang imong gibuhat kung kinaiya nga wala siya diha. And in that way, nagpabilin siya kanimo. That is fidelity in waiting. That is fidelity in a relationship.
Gani no, na may mga maestra diri no, mas matured, mas makaila ang maestra nga matured kini maong estudyante tungod kay bisag wala ang maestra gatrabaho gihapon sa iyang buluhaton ang estudyante. May baw-an nimo nga matured na estudyante nga imo harang mabilinan sa iyang kuan nga dili magkiati-at bisan wala siya. That is fidelity while waiting. Maunungon ang magmatinuurot samtang gahuwat ka. You know, sa dihang namatay si Kristo, nabanhaw isa ka sa langit, wala na siya diri sa kalibutan physically. But ang mga apostoles, faithful gihapon kang Kristo. Nagpadayon sila sa pagsangyaw sa unsay gibuhat o ipangpundo ni Kristo diri sa kalibutan. In a way, wala iyang presensya physically, but then sa ilahang pagbuhat sa misyon, nagpabilin si Kristo kanila. Ug hangtod karon, bisan wala si Kristo physically, tungod kay nagsaulo kita dining santos nga misa, faithful sa iyahang mga pagtulunan, mga sugo, si Kristo nagpabilin kanato. That is Advent. Faithful while waiting. Fidelity until He comes again. Basi na nakainungtong ko sa usa ka istorya sa pari, diha ko na yung usa ka 89 years old nga tigulang na kaayo. Pagbisita niya sa usa ka balay, nangutana siya sa iyang higala, "Brad, nganong ka nang imuhang lula? Paspas man kayo nakabasa sa Bible, paspas kayo nakabasa sa Bible kuno ang iyang lula." Nganong na siya, "Brad?" Itubag ko ang iyang Brad, kay kaniha mangod Brad, na nakakita man siya sa online mass, nga ang Bible kuno, basic instruction before leaving earth. Basic instruction before leaving earth. B-I-B-L-E. Muna nga paspas kayo siya nakabasa sa Bible kay nag-cramming na siya. Hapit na mangguna siya. Paspas na kayo nakabasa sa Bible kay hapit na ang finals. Muna, no? Kanang sa wala pa siya, usahay magpabaya lang. Wala bitaw ang amo. Hala, maglingaw-lingaw ta. Drink and be merry. Eat, drink and be merry. Kay wala ang atong agalon. But then, mauna ang sulti sa Ebanghelyo, nga moabot siya sa takna nga wala na to siya paabuta. You know, ang Advent is duha ka preparation nga atong himuon. Ang first coming, mao kana ang Christmas Day, ug ang second coming nga wala ta makahibalo kanos But then the challenge of the gospel, fidelity until He comes again. Bahalag wala siya sa imong faithful nga pagbuhat sa naandan samtang naa pa siya, kung imo nang buhaton. In a way, He is present. Na may naman mo yung mga kuan, naiubad ka nato na ang ilahang bana abroad, ang ilang asawa abroad. The more you should be faithful to your spouse. In that way, naagihapon ang relasyon ng pabilin. Sa mga estudyante na gigastuhan na wala diri, the more you should be faithful sa inyong studies. In that way, you respond to the love na ilahang ihatag kanimo. The more you should be faithful. Bisan wala diha, bisan walay nakakita nimo, you should be faithful. Mo kana ang challenge kanato nining Adbyento. Faithful until He comes again. For sure, familiar mo sa salida nga Hachiko. Hachiko, usa ka Japanese breed nga iro. Ipasalida ni
Kuha gini siya, true story gini, 1924 nahitabo. Si Hachiko usa ka iro nga ang breed kay Akita. Si Hachiko ang iyang master, ang iyang amo, usa ka professor sa University of Tokyo. Kinganlan o kung ako masayop, Professor Uena or kalimot ko Japanese name. Professor Uena, usa ka professor dito sa University of Tokyo. Si kining professor, wala ni siya pamilya, wala igsuon, wala po ni mag-asawa. Ang ihar yung kuyog sa balay, si Hachiko. Nahimong close kini ang iro niya. Every time muadto na ni sa university ang kining professor, ihatod gini ni Hachiko dito sa train station sa Shibuya State train station. Unya balik po kini si Hachiko nga iro, maghuwat po ni dito sa Shibuya train station. And then for 1 year, mo ni ang ilahang routine, maghulat ang iro dito sa Shibuya train station. Until such time, sa kaadlaw ni ana, si Professor Uena na stroke, giatake. Kunya kay wala man siya pamilya dito, wa siya kauli sa ilaha. Giditso siya lubong dito sa Tokyo. Kunya ang iro na kanunay maghuwat dito sa Shibuya train station. Sige siya kuwat dito na wala mo balik ang iyang amo. Sunod na po adlaw, magsige kuwat, wala po ang amo. And for 9 years, kining iro na si Hachiko, kanunay na dito, same spot, same time, every day, for 9 months, 9 years, hantod nga namatay si Hachiko. And then, kung pamilya mo sa maong lugar dito sa Shibuya train station, na ay bronze dito nga replika, bronze nga image ni Hachiko sa kairo dito nga spot din siya kanunay magbuwat ni Professor Uena. And maybe mao na akong image nga fidelity in waiting, fidelity until He comes again. Kung unsa ka karon nga naa siya, mao gihapon ang kinaiya bisan pa og wala siya. In that way, you are prepared sa iyahang ikaduha nga pagbalik. Hinaot to ta. Manindog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan na makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo, yang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na patay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, gisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Sa pagsugod sa panahon sa Adbyento, mamati kita sa atong Ginoo nga naghagit kanato sa pagkamabinantayon ug pagkaandam alang kaniya. Ang mga pag-ampo nga atong ihalad alang sa uban ng patayag sa atong maaling gaton ug buhing pagtuo ug moingon kita. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang santos nga katolikong simbahan, magkahiusa diha sa pagkamakanunayon ngadto sa Santo Papa ug sa kaobispuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga taong anaa sa politika, magbuhat diha sa kamatinud-anon
ug maghupot sa Dios nung pamaagi. Mag-ampo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga sakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglakutay ug nga mapanaligdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang kaluoy ug ugma, maghingpit kanila nga nangamatay na, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Mahigong mao ang amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Kami nga nangandam sa pagbalik sa imong anak, pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong ug paghalad sa iyang sakripisyo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad, gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad, dinhi mahimo unta alang kanamo nga pagpasalig sa ganti sa kaluwasan tunay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahana, Diyos nga tunhay ug magkagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pakigtipon kanamo sa pagtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaad nga kaluwasan makabut namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus si Kristo ang Ginoo mobalik dinhi nga mahimayawon. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos kay ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu aron pagsantos ini mga agasa, aron mahimo kini alang kanamo, alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upahan, ipasalamat kanimo, pipikas ug ihatag ini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ihatag ini ngadto siya mga tinunan ug ingon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Lord, by your cross and resurrection, you have set us free. You
sa kamatayon, ug pagkabanaw na Hesus Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, ninigpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw ug kaluoy ni kaming tanan. Himuha kami nga angayan nga makaapit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katwigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ang diha kaniya, gihatag na kanimo makargahon nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong pananubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahapturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manang sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, ang panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Alam kanimo nga isimba ni mga live stream imo ta karon kini ako spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Ihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangadtoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saglit, dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Angkon ko ikaw, sa mag-aniang kauban ka na ako. Ug higpit kong giusang akong kaugalingon ng kanimo. Ayaw itugod ako, mahimulang kanimo. Amen. Kaluwasan
Iulas sa inyong kapasayloan, gawa ng inig sa atungan lumana. Inilangit nung kalan mo, idawat sa kabut. Asal nawa'y kapangyasan, sanawat ay sakot. Hinimaong akong lawas, akong ihatag sa iyong kaluwasan. Gawad ang inig, gawad ang inig sa akong handumana. Kini ang akong dugo, iulas sa inyong kapasayloan. Dawat ang inig, dawat ang inig sa atungan lumana. Inilangit nung kalan mo, ikaw magkadawat. Kalinaw na iyang kabilin, kabas mo sa hinimaong akong lawas, akong ihatag sa inyong kaluwasan. Gawad ang inig, gawad ang inig sa atungan lumana. Kini ang akong dugo, iulas sa inyong kapasayloan. Gawad ang inig, gawad ang inig sa atungan lumana. Mag-ampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo, ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan o nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among ipangayong pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pangluhod kita to pangajion ang orasyo impirata. Diyos sa among amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapadalimtan mo kami, batok nining bulga sa coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliubo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon, sa hinungdan nining maong virus na nagdala sa makalilisan nga sakit.
Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa guma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasunnog mga gamhanan ug kanila mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa mga epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung langdag. Nangaliubo usab kami kanila nga nahiagom sa mga epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kabiskay sa ilang paglawas. Itanyag ka na mo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alam sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Santa Filomena. Iampo mo kami. Manglingkod alam sa mga kaibalo pasalamat. O sa tanan atong pasalamatan ang mga igsoon nato naghalad sa ilahang talento, sa ilahang oras, sa ilahang bahandi o ilahang kinabuhi mismo. Diri sa altar, sugod diri sa altar gikan sa lector, cantor, choir, servers, lay ministers o ato nga sanitation na ministry. Masipag pakpakadila. Ato sa pasalamatan ang naghalad karon gikan sa pagakay tubod kan aga ug bai ug sila nga mapasalamaton. Masipag pakpakadila. Buot ko lang ipahibaw nga ang atong second collection last Sunday sa alas 5:30 sa buntag. Dili ni siya second collection ni siya pero gitagana sa kuan sa atong adlaw para sa mga biktima sa Ulysses. Wala to second collection ang first Sunday, ang first mass niaging Sunday. Ang mga second collection na pagka alas 9 niabot og 2,654. Pagka alas 3:30, 5,576 and 25 centavos. Pagka alas 5, 2,125 pesos. So, all in all, niabot og giat ni siya sa miagi pagyo nga Domingo. Kay ang atong second collection miagi nga Domingo, niabot man to 34,223 and 55 centavos. Mo to ang second collection. Kunya giat ni siya sa previous na Sunday na miabot to 29,107.75 centavos. O naapil na niini ang 5,000 nga di lang siya magpailakit sa. So all in all, ang atong nahatag adto sa mga biktima sa bagyo nga Ulysses miabot og 63,331.30 centavos. Ang usbot 63,331.30 centavos. Iliban ako ninyo. Masipang pakpak sa inyo ang pagkamanghanabon. So kana ka. Manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maalam sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos kamakagahong masatana, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang isa, dadang hukma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.